kita ang mga klase sa mga tao nga mupataas sa atong mga kamot aron pagtabang sa mga hibugatan. Dili ba? Tinuod ba? Nga ipataas ang atong mga kamot, labi na sa pagtabang sa mga hibugatan. So kinahanglan makaigsunan nga makat-on kita og makigduyog sa uban, ibutang ang atong kaugalingon sa ilang mga sapatos aron atong masabtan kung unsa ang ilang mga gipasan. Nga sa ato pa, di ta diretso nga muhukom sa mga tao nga ato ang mahimamat ug makitaan, kung dili na to masinati nganong ingon ana man ang ilahang mga actuation sa kinabuhi. Ang atong mga kasing-kasing kinahanglan mubati og tinuod nga empatiya. Kita mga Pariseo, kung kita nangita sa mga sala sa uban or kulang sa pagsalig o hukman sila. Kita mao ang mga Kristo para sa uban, kung maghukom sa lain nga bahin, magampo para kanila, makigduyog kanila, o naningkamot sa paghawas sa ilang mga palasunon. Mo man gani makaigsunan kitang mga Pinoy, klaro kayo sa atoan, no? Kung maghisgot tag pagkamanggihatagon, pagtabang, klaro kayo na, no? Generally, no? O siguro kung doon na may mga pipila, maihap lang. Pero init na sa tuang mga Pinoy ang ato ang pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Ilabi na tugod kay matag karon og unya makasinati kitag mga kalamidad. Ug mao kana andam kita kung asa man dapit nga probinsya o region ana usab ang ato ang pagpatingkamot sa ato ang gitawag pagtabang sa ilang mga panginahanglan. Or mismo kanang giingon natong naay namatyan, no? So kung siguro kabos, klaro kay na nga naay giputos nga container ato ihatag nga ato ang limos, no? So ingon ana, no? Og sa panahon nga maapikihan ang atong silingan, no? Abli kanunay ang ato kasing-kasing, no? Kung aduna kita sa pagtabang ngadto kanila. Tumaw ka na siya makaigsunan, no? Ang mga tao nga mulihok lang aron makita sa uban mga tigpakaron ingnon. Mga buhat sa mga Pariseo, walay luna kining klasiha sa mga tao sa gingharian sa Ginoo. Kung kita naningkamot aron ma-impress ang naglibot kanato or ang mas grabe pa atong ipruiba nga mas maayo kita kaysa ilaha, kita naulipon sa sala. By contrast, kung kita makahimo sa pag-alagad sa laing tao sa tinago nga paagi, kini magtipig sa atong gugma alang sa Ginoo nga usa ka butang nga personal ug suod, matarong tali sa Ginoo ug kanato. Samtang kini nga pagkasuod uban ni Kristo nagpuno sa atong mga kasing-kasing, siya makapahigawas kanato gikan sa tinguha nga makita sa uban. Ug mao kana makaigsunan, paningkamutan nato nga kun unsa man atong mahimo, buhaton siya sa tago, buhaton sa hilom, no? Ug usay pay pong ni Jesus, kinahanglan kun unsay gibuhat sa imong tuong kamot, dili mahibalo ang imong walang kamot. Nga ikaw ra ug ang Ginoo ang nahikaybalo sa imong gibuhat. Pila ka higayon matag adlaw nga kita ang labing gamay ug sulugoon sa tanan. Adlaw-adlaw makita nato nga atong mga kaugalingon nga dili matagbaw tungod sa usa ka mubo nga diskusyon. Tungod kay ang usa ka tawo wala magtahod sa atong mga opinyon o sa usa ka paagi. Ang hinustisya makapasakit. Apan si Kristo nagdapit kanato sa paghalad niini nga higayon, ingon nga usa ka humot nga gasa ngadto kaniya, nga makapalig-on kanato nga mahimong mapaubsanon nga mga alagad sa uban. Ug hinaut ta nga sa daghan nga mga gitawag nato kahigayunan nga diin atuang ipakita ug himuon kini, paningkamutan nato
nga himuon nato siya sa tago. Paningkamutan nato nga hilong kita nga mualagad diha sa matag usa. Ug mao kana ning santos nga misa, mangayo kita, magampo kita sa Ginoo, nga tabangan unta kita niya, nga kuhaon gikan kanato ang pagkagarbuso ug ang pagkamapahitason. Tabangan unta kita sa Ginoo, nga unta mamahimong alagad ngadto sa uban. Tabangan unta kita sa Ginoo nga anaa ang pagpakabuhi para kaniya. So unsa may hagit para kato mga igsuon nga maghimog mga buhat diha sa tago sa pag-alagad sa uban. Hinaot unta. May indog palihog para sa katalingbanong pagampo.